O na gini mo ingon nga ang Santo Papa masayop, no way, di masayop ang Santo Papa. Protektado sa Espiritu Santo, gigiyahan sa Espiritu Santo, representante sa ni Kristo, o dili maotro ang iyang pagtuo, lig-on ang iyang pagtuo. Ang Santo Papa di masayop. O sa kadako nga panamastamas ang pagsulti, ang pagpanudlo nga ang Santo Papa masayop, panamastamas ka na, kaya ang Santo Papa dili magtudlo og sayop, kay siya gigiyahan sa Espiritu Santo. Og mao nga, nasayop man si Pope Francis nan unsa man na bawat pasabot nga dili siya Santo Papa kay nasayop man siya. Mao ka na nga dili siya Santo Papa si Pope Francis tungod kay nasayop siya, daghang mga pagtulon-an ang iyang gibag-o, daghan nga mga doktrina nga iyang bag-ong gipanudlo, ug kadtong mga doktrina supak sa Dios. Ug matod pa sa atong unang Santo Papa sa San Pedro, sunda ang Ginoo kaysa tao. Mato pa rin San Pablo, bisan ako, si Pablo. Bisan anghel sa langit mo kanaog din sa yuta, magtudlo og binag-o, nga supak sa mong itudlo, out, bye-bye, tungluha. Huwag mo ka na. Sa antifona karong Marso 11, 2018, nag-ingon ng antifona, nalipay ako kay mga adto kita sa balay sa Dios. Nalipay ako kay giingnan ako nila nga mga adto kita sa balay sa Dios, sa templo sa Dios. O kugma, Marso 12, 2018, ang ebanghelyo, nasuko ang atong Ginoong Jesucristo kay pag-adto niya sa templo sa Dios, giyatak-yatakan, gipanamas-samasan, gihugahugawan. Mao nga kita karon. Nalipay ako kay giingnan ako nila nga mga adto kita sa Dios, mga adto kita sa balay sa templo sa Dios. Manipay gyud kita nga moadto kita sa tong simbahan, ngadto sa tong parokya, ngadto sa tong katedral, ngadto sa basilika, ngadto sa Vatican, malipay kita. Apan di kita manipay nga inay adto na atong simbahan, giyatak-yatakan ning mga erehes. Kining mga pare nga balasubas, mga obispo nga kawatan, mga kardinal nga bayot. Og karon si Pope Francis nga tampalasan, gipangguba ang tradisyon, gipangotro ang dogma, ang mga tradisyon wa nila gipabilin unsa gid bilin sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa mga apostoles, gikan sa mga apostoles ngari kanato ilang giguba, ilang gipanamassamasan, giyatak-yatakan. Og mao kana, di kita manipay, imbes manipay nga moadto kita sa balay sa Dios, di ta manipay kay naa kining mga balasubas nga mga erehes nga nagdumaa sa atong mga simbahan. The voice of the new Pope rings out his blessing on all mankind. Ikaapat nga Domingo sa Kwaresma, 4th Sunday in Lent, pitsa Marso 11, 2018. Ang atong santos nga simbahan nagsaulog ni ining ikaapat nga Domingo sa Kwaresma isip Domingo sa Pagmaya, Domingo sa Pagsadya. Giila kini nga Domingo kini ikaapat nga Domingo sa Kwaresma isip Litari Sunday, Domingo sa Pagmaya, Domingo sa Pagsadya, Litare, Pagmaya, Pagsadya, Paglipay, Rejoice.
Ang atong Santa Iglesia Katolika nagpahinumdom kanatong mga Katoliko niining panahon sa atong paghimo og mga sakripisyo, pagpenitensya, pagpuasa, pagabstinensya, pagpugong sa pagpakasala, pagpugong sa atong mga gusto, paghunong sa atong mga bisyo, gikan sa Miyerkules sa Badles hangtod sa Sabado de Gloria, Kwaresma, 40 ka adlaw nga pagpenitensya, gapahinumduman kita sa atong simbahan nga magsadya kita, maglipay kita. Nga naman, kay hapit na ang adlaw sa atong kaluwasan. Hapit na ang adlaw nga mao ang atong giandaman nining atong pagsakripisyo. Ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang adlaw sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga kining ikaapat nga Domingo sa Kwaresma, ang mga antifona o ang basahon niining misa karong adlaw naghisgot og kalipay, pagmaya, rejoice. O gani sa introito sa unang antifona sa pagsugod sa Santos nga misa, mao kini ang antifona. Rejoice o Jerusalem, and come together all you who love her. Rejoice with joy, you who have been in sorrow, that you may exult. I rejoice at the things that were said to me. We shall go into the house of the Lord. Nalipay ako nga giingnan ako nila nga mangadto kita sa balay sa Ginoo, mangadto kita sa templo sa Dios. Mao ka na ang basahon, paglipay, rejoice Jerusalem. Og ang santos nga ebanghelyo karong ikaapat nga Domingo sa Kwaresma, gikutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 15. Kining santos nga ebanghelyo karong Domingguha naghisgot bahin sa dako nga milagro nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Gipakaon ang 5,000 nga mga tao. Nga naman, kay kining mga tao nagsigig sunod-sunod sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay nakasaksi sila sa mga milagro nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, labi na sa pag-ayo sa mga masakiton. Og nakita sa atong Ginoong Hesukristo nga kining 5,000 nga mga tao og sobra pa gipanggutom. Mao nga gipakaon sa atong Ginoong Hesukristo pinagi sa 5 ka pan og 2 ka isda. Niyahat ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa langit, nagpasalamat, gibendisyonan ang pan ug ang isda og gipadaghan ang pan ug isda og nakakaon ang 5,000 nga mga tao. O gani hipos og 12 ka bukag. Kini pagpamatuod ng atong Ginoong Hesukristo dili lamang tao. Ang atong Ginoong Hesukristo Dios nga matuod og tao nga matuod. Mao nga ang atong Ginoong Hesukristo gipakaon ang 5,000 nga mga tao pinagi sa iyang kaugalingong gahom. Gipadaghan ang pan og ang isda og nakakaon og nangabusog ang 5,000 nga mga tao. Og tungod ining dako nga milagro nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, ni grabe nasamot og kainganyo ang mga tao nga gusto gyud sila mosunod sa atong Ginoong Hesukristo o gani persahon nila nga himong hari nga atong Ginoong Hesukristo. Gusto nila nga mahimong hari nga atong Ginoong Hesukristo tungod kay nakasaksi sila sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo o gusto nila nga himuon nga political nga hari, temporal nga hari, ang hari nga kalibutanon nga muluwas kanila gikan sa pagkaulipon sa mga kadagkuan sa Roma. Apan ang atong Ginoong Hesukristo nasayod silang paghuna-huna, wala gyud nilikay gayud kay di siya gusto nga himuon siyang hari nilang mga tawhana isip temporal o political nga hari. Gusto sa atong Ginoong Hesukristo nga simbahon sa nilang mga tawhana, iluhon siya nilang mga tawhana og himuon siya nga hari sa ilang kasing sa ilang una-huna og sa ilang tibok kapag katao nga ang atong Ginoong Hesukristo hari sa langit ug sa yuta, dili temporal, dili political. Dios siya, Mesiya siya. Mga atong Ginoong Hesukristo nilikay. Kaya ang mga tao, ang ilang gusto himuon sa hari isip political ug temporal. Og ugma karon Marso 11, 2018, ika-4 nga Domingo sa Kwaresma, ugma mao ang mao ang Marso 12, 2018 sa ulogon ugma sa Santos nga simbahan ang kapistahan sa Santos nga Santo Papa, Santos nga Papa sa Santa Iglesia Katolika, si Pope Gregory the Great o San Gregorio Magno, Pope Saint Gregory the Great.
Magsadya kitag maglipay tungod kay kini nga Santo Papa representante sa atong Ginoong Jesucristo. Kay buhat niya ang katungdanan sa pagsunod sa mga mando ni Kristo o sa pagpabilin sa unsa gitulo ni Kristo. Wa niya alis di, wa niya pulihi. Gipalig-on ang pagtuo sa mga Kristiyano niadtong panahona. Ug gani tungod sa atong pagtahod ni Pope Gregory the Great, San Gregorio Magno, o sa kabalaan nga Papa sa Santa Iglesia Katolika, ang mga kanta nga Latin sa Santos nga Misa, ang mga kanta sa Santa Iglesia Katolika, gitawag nato Gregorian chant. Pagpahinugod nato ngadto ni Papa San Gregorio Magno, Pope Saint Gregory the Great. Usbon ko, Marso 11 karon, ika-4 nga Domingo sa Kwaresma, 4th Sunday in Lent. Marso 12, 2018, kapistahan sa usa ka balaan nga Papa sa Santa Iglesia Katolika si Papa Gregorio Magno. Og Marso 13, 2018, usa ka kadaot nga anibersaryo. Ang Marso 13, 2018, mao ang ikalima nga anibersaryo sa paglingkod ni Satanas diha sa trono ni San Pedro. Kay niadtong Marso 13, nilingkod si Pope Francis sa trono ni San Pedro. Si Satanas nilingkod sa trono ni San Pedro og usa kinakadaot panamastama sa atong Santa Iglesia Katolika. Kay walay maayong buhat ang nahimo ni Pope Francis kundi ang pag-atake sa tradisyon, pagbag-o sa pagtulunan sa simbahan. Og kao kana ikalimang anibersaryo sa paglingkod ni Francis sa trono ni San Pedro, illegal nga paglingkod, di nga naman dili siya tinuod nga Santo Papa. Kung nga atong supakon, dili na to tahoron, dili na to sundon. Kay ang iyang gibuhat, dili ingon nga sama sa usa ka papa nga nagrepresentar sa atong Ginoong Jesucristo. Si Francis nagrepresentar ni Satanas, ni Diablo, ni Lucifer. Ang iyang mga doktrina gikan sa impyerno, mga dili kita mosunod. O karon atong hatagag koneksyon kining ika-4 nga Domingo sa Kwaresma, kapistahan ni Papa Gregorio Magno ug ang ikalimang anibersaryo sa paglingkod ni Francis diha sa trono ni San Pedro. Karon sa ika-4 nga Domingo sa Kwaresma, kining milagro nga gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo, giatake kini sa mga kaaway sa simbahan. Ang mga erehes, ang mga modernista, kinsa man sila, kanang mga naglingkod sa atong mga simbahan, sa atong mga parokya, sa atong mga seminaryo, sa atong mga katedral, sa atong mga basilika, o sa Roma, sa atong Vatican. Ay ang mga kaaway sa simbahan, nakasud sa simbahan. O gani, sila mao ang atong mga pare karon, mga obispo, mga kardinal, o ang papa nga naglingkod sa Roma karon, nga nagsige og atake sa mga pagtulunan sa simbahan. O kay ang mga erehes ug mga modernista dili mamutuo sa pagka-Dios sa atong Ginoong Jesucristo, dili sila mutuo og supernatural nga mga gahom, dili sila mutuo og mga milagro. Ang ilang gituohan natural lamang. Why supernatural? Ug mao nga ilang giatake kining ebanghelyo karon nga atong gibasa, nga atong gihandom karon, nga ang atong Ginoong Jesucristo wala gipadaghan ng pan o ang isda. Way milagro sa pagpadaghan sa pagpadaghan sa pan o isda. Apan adunay milagro nga nahitabo. Unsa may milagro nga nahitabo? Dili supernatural, natural nga milagro nga nahitabo. Unsa man ang miracle of sharing. Matod pa ning mga erehes, mga kaaway sa simbahan, matod pa ni Pope Francis, ang atong Ginoong Jesucristo wa gipadaghan ng pan o isda. Unsa man nagibuhat? Gibira sa atong Ginoong Jesucristo ang usa ka bata, ug ang bata ni offer, ni halad sa iyang 5 ka pan og 2 ka isda. Og tungod ni ana na kumot ang kasing-kasing sa 5,000 nga mga tao. Og mato pa nining mga erehes, ang 5,000 nga mga tao og kapin nangadto og nagsugod og kuha silang mga baon. Kay mato ba sa mga erehes, ang 5,000 nga mga tao nagdakon og pan, nagdakon og pagkaon, nagdakon og baon.
Mga ang milagro kuno nga nitabo ang pagkamanggihatagon, ang pagbayanihan. Kay ang 5,000 nga mga tao nag-apod-apod, nagtinabangay, ilang giusang ng pagkaon ug mga nakakaon silang tanan og nangabusog og nakahipos og 12 ka bukag. Mao kuno na ang milagro. Wa kuno gipadaghan sa atong Ginoong Jesucristo. O kini usa ka dakong bakak og pag-atake sa pagka-Dios sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya klaro og tataw kayo nga atong Ginoong Jesucristo, gipadaghan ang paan og isda. Niyahat siya sa langit, gibendisyonan ang paan og ang isda, o gipakaon ang mga tao samtang naglingkod sila. O kung sinitabo, tungod sa pagpadaghan sa atong Ginoong Jesucristo sa paan og isda, nagainganyo sila. Ni samot og ni grabe ang ilang gustong himong hari nga atong Ginoong Jesucristo, kay nasaksihan nila ang milagro nga nahitabo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang milagro sa pagpadaghan sa paan og isda. Mga atong kinahanglan nga atong bantayan na kini mga erehes o mga modernista na ningkamot sa pagguba sa santos nga simbahan sa Santa Iglesia Katolika. Kaya naman, ang Santa Iglesia Katolika mao'y tingog sa atong Ginoong Jesucristo, mao'y atake sa mga dautan. Og naay kadaot nga mahitabo sa kalibutan, ang tingog sa simbahan mao'y unang madungog, mao'y moatake, mao'y makumbate sa mga erehesiya, sa mga kadaot, sa mga immoralidad, ang santos nga simbahan. Ang mga kaaway sa simbahan, ang mga modernista, ang mga erehes, ilang gipamatay ang mga kadagkuhan ng mga Kristiyanong hari sa Europa. Ang mga Kristiyano nga presidente, ilang gipagpunggutag o gipapahawa niadtong French Revolution ug ban pang mga revolution sa Europa. Kaya naman, di sila gusto nga ang atong Ginoong Jesucristo maoy hari nga ining mga nasod, nga ining Kristiyano nga mga nasod, di nila madawat. Mga kinahanglan nga pamatyon kining mga Kristiyano nga mga hari, Kristiyano nga mga presidente. Og yan ang gipaninggamutan nga maguba ang Santa Iglesia Katolika. Apan sa ilang nahibaw-an, di gud nila maguba ang santos nga simbahan, ang Katoliko nga simbahan, ang Santa Iglesia Apostolika Romana nga simbahan. Ano ang di man naguba? Ang atong Ginoong Jesucristo gitukod ang Santa Iglesia Katolika ibabaw sa bato, ibabaw ni San Pedro. Og bisan hanggang haan sa kamatayon, ang pag-atake sa mga kaaway di makabuntog ni kaya naman bato. Ligon ang pagtuo ni Pedro. Ligon ang pagtuo sa mga sumusunod ni Pedro, ang mga Santo Papa, mga di maguba ang simbahan. Giatake, gipagsuway atake sa komunista, gasuwayan og atake sa mga pagano nga emperador sa Roma, o guban pa, apan nangapukan, nangamatay na, kini mga tawa na apan ang santos nga simbahan buhi. Apan naningkamot ang kaaway sa pagguba sa simbahan. Maingon nga ang atong Ginoong Jesucristo gitugutan niya nga si Satanas moatake sa iyang lawas, bugal-bugalan ang iyang lawas, ludan ang iyang dagway, sampauhan ang iyang dagway, bunalan sa mga bugat nga mga hampak, koronahan sa mga tunok, gitugutan niya si Satanas. Ang atong lawas atong Ginoong Jesucristo gibugal-bugalan. Maingon usab sa atong simbahan ang lawas nga mistiko ni Kristo. Ang simbahan ni Kristo gitugutan sa atong Ginoong Jesucristo nga iyang simbahan ang iyang lawas bugal-bugalan sa mga kaaway at akihon sa mga kaaway. Kaya naman aron malig-on ang atong pagtuo. Suwayan ang atong pagtuo. Mauto pa sa atong Ginoong Jesucristo, sa akong pagbalik makakita pa ba kog pagtuo. Kaya naman nasayo ang atong Ginoong Jesucristo nga sumaabot ang iyang simbahan at akihon sa mga kaaway sa Dios. Og mao kana nga ang importante sa atong santos nga simbahan, dako og pagtahod ang atong gihatag ngadto sa mga sumusunod ni San Pedro. Kaya naman ang mga sumusunod ni San Pedro, ang Santo Papa, representante sa atong Ginoong Jesucristo, bato. Gitukod ang atong simbahan, ibabaw ining bato og di maguba ang simbahan. Mga naningkamot ang mga kaaway atakihon kining bato, gubon kining bato. Kaya naman, unsa itulo sa Santo Papa, atong sundon.
isip mga anak sa Papa sa Roma, isip mga Kristiyano, musunod kita kaya naman. Ang Santo Papa, gigiyahan sa Espiritu Santo. Ang Santo Papa, representante ni Kristo. Ngano musunod man kita? Kaya ngano, representante sa ni Kristo, ang Santo Papa, di masayop sa pagtudlo, bahin sa pagtuog moral. Ang atong Ginoong Kristo, wa niya pili ang usa ka anghel nga mahimong leader sa simbahan. Iyang gipili ang usa ka makasasala nga tao. Buot pasabot nga ang Santo Papa pwede makasala. Pwede makasala ang Santo Papa. Bisag makasasala ang Santo Papa, papagapon siya sa santos nga simbahan. Kaya naman, ang imong pagkamakasasala, dili makapawagtang sa imong pagkakristiyano. Unsa may makawagtang sa imong pagkakristiyano? Ang pagtuo sa sayop, ang pagsunod og sayop nga pagtulunan, ang pagtudlo og heresiya o pagtudlo sa supak sa kamatuoran. Mao nga ang Santo Papa di pwede magtudlo og sayop. Kaya naman, representante sa ni Kristo, gigiyahan sa Espiritu Santo. Matupad sa itong Ginoong Kristo, ipadala nako ang Espiritu Santo og mag-uban kaninyo sa kanunay. Buot pasabot nga ang simbahan giubanan sa Espiritu Santo og dili masayop. Og mato pa ni San Pablo diha sa mga sinulat, ang simbahan mo'y haligi pundasyon sa kamatuoran. Mga musunod kita sa simbahan. Musunod kita kung unsa itudlo sa atong santos nga simbahan, kay ang santos nga simbahan di magtudlog sayop. Di magbago-bago sa doktrina. Kaya nga naman, ang santos nga simbahan nga gipangunahan sa Santo Papa, sumusunod ni San Pedro, kung unsa iyang itudlo usab sa atong Ginoong Kristo, kung unsa iyang idili usab ngadto sa langit. Buot pasabot nga, kung unsa itudlo ni San Pedro, gitudlo ni Kristo. Kung unsa ang gidili ni Pedro, gidili ni Kristo. Buot pasabot nga, si Kristo mismo may nagtudlo. Di ka na pagtununan sa Santo Papa, si Kristo. Kung unsa itudlo sa Santo Papa, tudlo ka na ni Kristo. Musunod kita. Mao nga ang Santo Papa, di pwede mag-otro-otro. Kaya naman, og mag-otro-otro siya, buot pasabot ng Espiritu Santo, nag-otro-otro. Si Kristo, nag-otro-otro. Nga ito ganun sa Kristo, siya mao sa Kristo, ang iyang pagtudlo, ang iyang mga sugo, mao lamang gihapon kaniadto, karon og sa umaabot. Mga ang Santo Papa di masayop, di mag-otro-otro. Ang Santo Papa bisan gitagaan siya sa gahom sa tudlo sa pagmando sa simbahan, di siya pwede mag-imbento og bag-ong doktrina. Mato pa ni San Pablo, bisan ako o anghel gikan sa langit mo kanaog dinhi sa yuta magtudlo og bag-o og supak sa gitudlo na namo kaninyo, tungluha ayaw sunda supaka. Kaya naman ang kamatuoran ni Kristo di pwede mausap, universal. Way gisunod nga oras, way gisunod nga panahon, way gisunod nga adlaw, way gisunod nga buwan, way gisunod nga tuig. Way giagda nga nasod, way giagda nga lugar. Ang kamatuoran, ang mga tudlo ni Kristo kinahanglan nga sagupon. Unsa gitudlo ni Kristo sa Israel, dili pwede maotro. Unsa yang gitudlo dito sa Jerusalem, sa Middle East, mao gihapon nga pagtulunan sa Pilipinas, sa Africa, sa Amerika, sa China, sa Asia, sa Russia, ug uban pa. Mga di pwede mausab. Kaya naman, kung 1 plus 1 equals 2 dito sa Russia, inag-abot sa Pilipinas, 1 plus 1 equals 2 lamang gihapon. Di pwede maotro. Kaya naman, kamatuoran ang pagtuo, ang sakto nga pagtuo, ang kamatuoran di masayop. Karon, ngano man nga gipili man sa tong Ginoong Kristo si San Pedro, si Simon. Ang nga ni San Pedro kaniadto, Simon. Nagipangutana sa tong Ginoong Kristo ang mga apostoles, ang tanang mga apostoles diya sa San Mateo kapitulo 6. Gipangutana sa tong Ginoong Kristo, kamo mga akong tinun-an, kamo mga apostoles, kinsa man ako para kaninyo? Way laing nitubag. Ang nitubag, si Simon. Si Simon mo'y nitubag. Ikaw ang Mesiyas, ikaw ang anak sa buhi nga Dios. O unsay itubag sa Ginoong Kristo. Tumpak, bulahan ka Simon, anak ni Barjona. Bulahan ka. Kay kinang imong pagtuo, kinang imong kamatuoran ni gipadayag,
Di ka na gikan nimo, di na gikan kanila, di na gikan sa bisan unsa, gikan ka na sa langit. Ang Dios Amahan nga nasa langit mo naghatag kanimo nining kamatuoran. Bulahan ka, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit. Mao nga si San Pedro, bulahan, gitukod ang santos nga simbahan diha ni San Pedro tungod niining iyang sakto nga pagdeklarar sa iyang sakto nga pagkumpisal sa pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo. Og mao nga si Simon, ginganlan og Pedro nga nagpasabot, bato. Tukuron ko ang akong simbahan og di mabuntog ang simbahan. Og mao nga bisan ang mga apostoles pantay-pantay ra, pero si San Pedro sa listahan diha sa santos nga kasulatan naguna ang iyang ngalan. Bawat pasabot nga leader siya sa mga apostoles, magbalantay sa mga karnero, representante ni Kristo. O gani diha sa santos nga Ebanghelyo, kanunay nga kaistorya sa atong Ginoong Kristo sa San Pedro. Sa diha nga magtudlo ang atong Ginoong Kristo sa katawhan didto sa dagat, unsa iyang gibuhat? Ang sakayan ni San Pedro mo iyang gisakyan ug didto siya nanudlo. Unsay buot pasabot niini? Ang barko ni San Pedro didto siya magtudlo. Ang kamatuoran didto lang makit-an sa barko, sa sakayan, sa simbahan ni San Pedro. Ug way lain, ug kinahanglan ang mga tao maminaw dito sa sakayan ni San Pedro, sa simbahan, sa barko ni San Pedro. Ug unsa man nga barko, ang simbahan nagituko ni Kristo ibabaw ni Pedro. Dili ni Felix Manalo, dili ni Apollo Kibuloy, dili ni Eliseo Soriano ug uban pa. Gituko diha ni Simon nga giganlan og Pedro. Mao nga dako og pagtahod ang atong gihatag ngadto sa Santo Papa sa mga sumusunod ni San Pedro. Pero niadtong panahon na gisaara ni si San Pedro nga mahimo siyang leader sa simbahan. Nga naman, ang atong Ginoong Kristo naa pa man sa kalibutan, mao nga wa pa niya gipiyal ang tibuok katawhan ngadto ni San Pedro. Kaya nga naman, si Kristo mao ang invisible head of the church. Bawat pasabot nga si Kristo ang pangulo nga di makita sa atong santos nga simbahan. Og si San Pedro mao ang visible head of the church, ang pangulo nga makita sa atong santos nga simbahan. Kay samtang makita pa man atong Ginoong Kristo na pa man ubos sa kalibutan, wa pa niya gipiyal ang katawhan, ang simbahan ngadto ni San Pedro. O sa siya mukayab ngadto sa langit. Human sa iyang pagkabanhaw, giinglan niya si San Pedro, Pedro, gihigugma mo ba ako? Pedro, gihigugma mo ba ako? Pedro, gihigugma mo ba ako? O kung sa tubag sa atong leader, unang pangulo sa simbahan, ang unang Santo Papa,
Oo, gihigugma ko ikaw Ginoo, pakamatian ko ikaw. Nganong katuluman nga gipangutana sa atong Ginoong Kristo. Katulo niya gipangutan ni San Pedro kung gihigugma ba niya ang atong Ginoo aron pagpapas ni adtong katulong nga higayon nga paglimod ni San Pedro sa atong Ginoong Kristo. Mga katulong nga higayon nga gipangutana sa atong Ginoong Kristo sa San Pedro og tungod ni ana gibili niya ang simbahan. Gibili niya ang mga karnero, gibili niya ang mga apostoles, gibili niya ang katawhan ngadto ni San Pedro og niingon ang atong Ginoong Kristo, ate mana ang akong mga karnero. Ate mana ang akong mga karnero. Ate mana akong mga karnero og diha ni saka ang atong Ginoong Kristo dito sa langit. Ug niha nang panahon na nahimo nga leader, opisyal nga leader si San Pedro sa Santa Iglesia Katolika. Og atong makita ang diferensya diha sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Si San Pedro kanunay nga istorya sa atong Ginoong Kristo. O gani, matod pa sa atong Ginoong Kristo, Pedro, nagampo ako kanimo kanunay nga iyong pagtuo di mapakling, malig-on ang iyong pagtuo. O kung mabalik na kanako, lig-on na ang imong isig katao, lig-on na ang imong mga kauban, lig-on na ang katawhan. Wat pasabot nga si Kristo nagampo kanunay ni San Pedro nga ang iyang pagtuo di masayop kay nga naman si Pedro bato, lig-on ang pagtuo, di mapukling, di masayop, di magtudlo og pagtuo nga sayop, di magtudlo og moral nga sayop. Kaya naman, representante ni Kristo. Kaya kung magtudlog sayop ang Santo Papa, magtudlog sayop si San Pedro, pasabot nga, blasphemy ka na. Natudlog sayop ang atong Ginoong Kristo. Nasayop ang Espiritu Santo. Mao nga ang Santo Papa, dili masayop bahin sa pagtuog moral. Kaya ang iyang giprepresentahan, ang iyang girepresentaran, mao ang Ginoo nga di masayop. Ang Espiritu Santo nga di mag-utro-utro sa doktrina, dili magbago-bago sa kamatuuran. Ang mga kobrador sa buhis, nidool ngadto ni San Pedro, kay buot sila mangutana kung tagbayad ba og buhis nga atong Ginoong Kristo. Dini makita ninyo nga naman ang mga kobrador sa buhis so man mangutana sa ubang mga apostoles. Ang ilang gipangutana si San Pedro man. Kini nagpasabot nga dako og katungdanan si San Pedro diha sa mga apostoles. Kaya mga kobrador sa buhis dito man mismo nangutana ni San Pedro. Ug ang atong Ginoong Kristo gibayaran niya ang iyang buhis. Pero dili lamang ang buhis sa atong Ginoong Kristo mao iyang gibayaran. Gibayaran usab niya ang buhis ni San Pedro. Ang buhis sa atong Ginoo ug ang buhis ni San Pedro iyang gibayaran. Di naman sila kwarta. Gisugo niya sa San Pedro mga mangubit og isda ug makwaon ang kwarta gikan sa baba sa isda ug mao'y ibayad sa buhis. Kinsa nga buhis? Buhis ni San Pedro ug buhis sa atong Ginoong Kristo. Ang ilang duha. Buhis nilang duha mao'y ilang gibayaran. Ang mga apostoles wa gibayre. Ang buhis ni Kristo ug ang buhis ni Pedro mao'y gibayaran. Kaya nagpasabot nga dako og importansya kini si San Pedro diha sa simbahan gitugod sa atong Ginoong Kristo. Ug gani sa nagampong atong Ginoong Kristo sa tanaman sa Getsemane, samtang nagatulog ang mga apostoles, ang iyang ikastoryara si San Pedro. Diyan na niya si San Pedro. Wa ba kay panahon nga magampo? Panang mga apostoles wa gyud niya pangutan na. Kini nagpasabot nga si San Pedro siya mo'y adunay responsibilidad ni adtong ubang mga apostoles. Si San Pedro mo'y adunay tulubagon ngadto sa atong Ginoo. Siya mo'y adunay tulubagon alang niining mga apostoles. Si San Pedro mo'y tigpamaba sa mga apostoles. Og gani sa buhat sa mga apostoles suman ni saka ang atong Ginoong Kristo sa langit, si San Pedro mao'y nanguna sa pagpili og sumusunod ni Judas. Si San Pedro og daghang mga milagro diha sa buhat sa mga apostoles ang gibuhat ni San Pedro. Gibanhaw ang patay, gipayo ang mga bakol, o gani ang mga masakiton maghuwat diha sa kadalanan. Kay maagian sila sa anino ni San Pedro, mga ayo sila. Ug way laing apostoles ang nakabuhat niini nga ang anino
sa usa ka apostoles makaayo sa mga masakiton ang anino lamang ni San Pedro. Og si San Pedro gibuhat niya ang iyang gahom isa representante ni Kristo. Gitonglo niya ang magtiayon nga namakak og namatay. Gihimo niya ang unang ekskomunikasyon, ang unang pag-ekskomunikar. Gitonglo niya kay namakak mao nga namatay. Og daghan pang mga katingalahang butang ang gihimo ni San Pedro, isa representante ni Kristo. Mga dako kita gugma ni San Pedro, dako og atong pagmahal ni San Pedro. Mao nga dako ang atong gugma sa mga sumusunod ni San Pedro. Si San Pedro mo'y nanguna sa pagpili og sumusunod ni Judas. Si Judas gipulihan magani ni San Matias unsa pakaha si San Pedro. Mao kinahanglan nga og mamatay si San Pedro, kinahanglan pod og sumusunod, kinahanglan pod nga pulihan. Sama ni Judas nga namatay, kinahanglan nga adunay mosunod, adunay mopuli aron mapadayon ang misyon, mapadayon ang buhat sa kaluwasan. Kaya naman unsa gitudlo sa tong Ginoong Jesucristo, panglakat kamo og gitudlo ang tanan nga akong gitudlo kaninyo. Tanan. Pasabot nga ang tanan nga gitudlo ipadayon, itug-an, isangyaw ngadto sa tibuok kalibutan aron maluwas. Mao nga ang Santo Papa di pwede mag-utro-utro, di pwede magbag-o sa unsa gitudlo ni Kristo. Nganuman, ang Santo Papa gipapili ni Kristo, gibili ni Kristo ang santos nga simbahan, ang katawhan ngadto sa Santo Papa aron nga ang Santo Papa ipreserbar ang gitudlo ni Kristo. Ipadayon ang gitudlo ni Kristo. Mao kana, mao ang Santo Papa bisan naa siya gahom magibilin sa atong Ginoong Kristo dinha kaniya, wa siya katungod sa pagbag-o sa pagtulon-an, wa siya katungod sa pagbag-o sa Biblia, wa siya katungod sa pagbag-o sa bunyag, kumpirma, kasal, hilog sa himalatyon, ordinasyon sa pagkapare, konsekrasyon sa pagkaobispo, sa santos na misa, wa siya katungod diana. Nga naman, siya maoy manguna nga kinahanglan nga ang gibilin sa atong Kristo, maipadayon, maipreserbar hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Mao kana nga si San Pedro maoy nanguna nga kinahanglan si Judas pulihan, o gipulihan si Judas ni San Matias. Mao nga gipulihan man si Judas sa San Matias, mao nga ang mga apostoles pulihan usab. O gani si San Pedro pulihan. Naay mosunod kaya naman way hinungdan ang pagbilin sa atong Ginoong Jesucristo sa paghimo og leader sa simbahan. Nakibaw ko rin atong Ginoong Jesucristo nga mamatay si San Pedro. Nganong iya magiingnan si San Pedro, atiman na ang akong simbahan, atiman na ang akong mga karnero, liguna ang pagtuo sa imong isig katao. Unya mamatay man ni San Pedro, kinsa may mulig-on sa pagtuo sa mga tao, kinsa may mo atiman sa simbahan, kinsa may mo atiman sa mga karnero, kinsa may mo dumala sa mga apostoles. Mao nga, kinahanglan nga adunay mo puli ni San Pedro aron ang mando ni Kristo maipadayon, nga adunay mo atiman, adunay mangulo sa simbahan, adunay mo atiman sa mga karnero, adunay mo palig-on sa pagtuo sa sigkatao. Kaya nga naman, gipiyal ni Kristo kining gahuma ngadto lamang ni San Pedro, dili sa tanang mga apostoles. Ang gahom sa pagdili o sa pagtugot, ang gahom sa pagpalig-on sa pagtuo sa ubang mga tao, ang pagatiman sa mga karnero. Responsibilidad kana ni San Pedro, ug mao nga kung mamatay sa San Pedro, wa na, hunong na. Mga kinahanglan nga adunay mosunod, adunay mo puli ni San Pedro. Og sa dugang dagang panahon, aduna kitay daghang mga Santo Papa, kada mamatay ang Santo Papa, adunay mupuli, adunay sumusunod. Mao nga nakahukom ang atong santos nga simbahan nga aron malahi, aron maibaw-an sa mga tao nga kining tawhana, mao ang sumusunod ni San Pedro, tagaan natog titulo. Nganla nato ang mga sumusunod ni San Pedro og Santo Papa. Mao nga sa pila ka mga Santo Papa ang nilabay, nakahukom ang simbahan nga
ang mga sumusunod ni Pedro, ang mga nipuli ni Pedro, nganlan og Santo Papa. Kinsa man ang unang Santo Papa? Si San Pedro. Mao nga si San Pedro atong matawag nga unang Santo Papa. Okay? Mao nga ginganlan nato og Santo Papa si San Pedro og ang iyang mga sumusunod dili aron pulihan ang atong santos nga mahan nga nasa langit. Dili. Santos nga Papa bot sabot nga si amahan sa daghang mga Katoliko, amahan sa Kristiyano sa tibuok kalibutan. Mao nga dako atong pagtahod, mga Papa, amahan, santos, nga naman girepresentahan niya ang atong Ginoong Jesucristo. Dako atong gugma ni San Pedro og sa iyang mga sumusunod mo nga di ta mosupak. Mosunod kita kay kibaw kita nga di masayop ang Santo Papa. Masayop gani ang usa ka tawo nga naglingkod sa trono ni San Pedro, nagtudlo og maheresiya, nagsupak sa mga tradisyon sa simbahan. Supaka, ayaw sunda, og klaro og tataw nga dili kana sumusunod ni San Pedro. Yawa kana, satanas kana. Og mao kana ang atong nakita karon. Ang mga kaaway sa simbahan na ning kamot sa pagguba sa Santa Iglesia Katolika apan di maguba ang santos nga simbahan tungod kinaatay Santo Papa nga lig-on bato di gud maguba ang santos nga simbahan. Mga unsa gibuhat sa mga kaaway? Di man nato ang maguba ang simbahan. Mga atong sudlon, atong atakihon ang bato. Kay mao kini nagdaog kalig-on sa simbahan. Ang mga Katoliko sa tibuok kalibutan mosunod. Mutahod niini mga ato kining atakihon. Unsa man punggutag o? Di kay punggutag o na magapoy mo puli. Mga ilang gubon ang opisina, ang gahom sa Santo Papa. Ilang yatak-yatakan, ilang gubon ang imahe. Mga unsa gibuhat sa mga kaaway. Isod sila sa seminaryo, nangahimong pare, nangahimong monsenyor, nangahimong obispo, nangahimong kardinal, o karon naa na sa tumoy. Mao nga pag Vatican II, nakita nato ang kadaot nga nahitabo sa simbahan, gibag-o ang tanan. Nga naman, ang mga kaaway sa simbahan gusto nga papaso ng santos nga simbahan ang Katolisismo. Kaya mao kini ang tingog sa atong Ginoong Jesucristo. Mao kini ang santos nga simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao kinahanglan nga papason kini sa mata sa katawhan dinhi sa kalibutan. Unsa lang gibuhat? Ilang gipabilin ang istruktura sa simbahan. Ilang gipakita nga kini dagway sama sa simbahang Katoliko, pero dili na ni Katoliko. Gibag-o ang tanan, bag-o na kini nga relihiyon. Mga pag Vatican II gibag-o ang santos nga misa, bag-o nga bunyag, bag-o nga kumpirma, bag-o nga kumpisal, bag-o nga kasal, bag-o nga ordinasyon sa pagkapari, bag-o nga konsagrasyon sa pagkaobispo, daghan nga kabag-uhan, bag-o nga pagdihog sa mga himalatyon, bag-o nga rito sa eksorsismo, bag-ong mga pagampo, bag-o nga misal, bag-o nga katekismo, bag-o nga canon law, bag-o nga estasyon sa krus, bag-o nga pagrosaryo og daghan pa, bag-o nga arkitektura sa simbahan, bag-o nga disiplina sa simbahan, ug uban pa daghang kabag-uhan ang tanan gibag-o. Ug mao nga kinahanglan bag-ohon ang tanan aron adunay bag-ong relihiyon. Nagtan-aw sa mga Katoliko man gyapon pero og ilang tun-an di na Katoliko, bag-o ni nga relihiyon. Mao nga atong Ginoong Jesucristo nangutana sa mga apostoles akong pagbalik makakita pa ba kog pagtuo. Kay nga naman mato pa ni San Pablo ang yawa ang Antikristo mulingkod sa trono ni San Pedro. Posible ba? Posible. Kay tagna na kana ni San Pablo. Ang atong Ginoong Jesucristo motugot niini aron pagsuway sa atong pagtuo. Kung lig-on ba kita? Mao nga nangutana siya sa akong pagbalik makakita pa ba kog pagtuo. Ug mao na nga ang atong simbahan giatak-atakan sa mga kaaway sa Dios. Ug dinhi sa ikaapat nga Domingo sa Kwaresma, niingon ang antifona, paglipay, maglipay kita. Nalipay ako kay giingnan ako nila nga mangadto kita sa balay sa Dios. Mao kanang antifona. Og sa Marso 12, 2018, kapistahan ni Papa Gregorio Magno,
ang ebanghelyo alang sa Lunes sa ika-4 nga Domingo sa Kwaresma, Marso 12, 2018, gikutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 25, ang atong Ginoong Jesucristo niadto sa balay sa Dios, niadto sa templo. Nalipay ba nga atong Ginoong Jesucristo? Wa! Nagkuha sa latigo, gipanglatigo ang mga tao dito, ang mga mananap, ang mga tig-ilis ug mga korta. Kaya naman, matod pa sa atong Ginoong Jesucristo dinhi sa ebanghelyo, ugma Lunes, Marso 12, 2018, Lunes sa ika-4 nga Domingo sa Kwaresma, kabestahan ni Papa Gregorio Magno, matod pa niya dinhi, take these things away. I do not make the house of my Father a house of business. Nasuko nga itong Ginoong Jesucristo. O kasagaran nining mga erehes, mga modernista, ini ipakita nga maluoy ang Ginoo, puno sa kaluoy, puno sa kaluoy, puno sa kaluoy, puno sa kaluoy, puno sa kaluoy. Apan, gikalimtan nila pagsulti nga doon sa katauhan nga ang Dios puno sa kaluoy o puno sa hustisya. Muhatag siya sa silot. Musilot ang atong Ginoo mga dinhi sa ebanghelyo ugma Lunes, mabasa nato nga gipanglatigo ang mga tao kay ilang giyaga-yagaan, gipanamas-tamasan ng templo sa Dios. Og mao kini sa antifona karong Marso 11, 2018, nagingon ang antifona, nalipay ako kay mangadto kita sa balay sa Dios. Nalipay ako kay giingnan ako nila nga mangadto kita sa balay sa Dios, sa templo sa Dios. O kugma, Marso 12, 2018, ang ebanghelyo, nasuko ang atong Ginoong Jesucristo kay pag-adto niya sa templo sa Dios, giyatak-yatakan, gipanamas-tamasan, gihugahugawan. Mga kita karon. Nalipay ako, kay giingnan ako nila nga mangadto kita sa Dios, mangadto kita sa balay, sa templo sa Dios. Manipay gyud kita nga moadto kita sa tong simbahan, ngadto sa tong parokya, ngadto sa tong katedral, ngadto sa basilika, ngadto sa Vatican, malipay kita. Apan di kita manipay nga inay adto natong atong simbahan, giyatak-yatakan nining mga erehes. Kining mga pare nga balusubas, mga obispo nga kawatan, mga kardinal nga bayot. Og karon si Pope Francis nga tampalasan, gipangguba ang tradisyon, gipangotro ang dogma, ang mga tradisyon wa nila gipabilin unsa gid bilin sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa mga apostoles, gikan sa mga apostoles ngari kanato ilang giguba, ilang gipanamas-tamasan, giyatak-yatakan. Og mao kana, di kita malipay, imbes malipay nga moadto kita sa balay sa Dios, di ta malipay kay naa kining mga balasubas nga mga erehes nga nagdumaa sa atong mga simbahan, mga kawatan, mga child abuser, pedophilia, daghang mga bata ang ipang molestya, daghang mga babae ang ipang buntisan, napanwa mga priso kining mga balasubas nga mga kadagkuan sa atong mga parokya, sa atong simbahan. Og daghan na mga tao nga nagpakabutabungol, tando sunod. Kay kuno makagaba ang pare, no way. Mato pa ni San Pedro, tungluha. Di kini magtudlo sa sakto nga pagtuo og moral, tunglohon og di sundon. Mao kada ang tulo sa atong santos nga simbahan. Mao bitaw nga atong santos nga simbahan, gibinlan kita og mga libro, katekismo, kanunlo ug uban pa aron makita nato kung unsay sakto. Ang atong trabaho, atong responsibilidad isip mga karnero, tan-aw nato kung ang atong magbalantay nagsunod ba sa pagtuo ni Kristo? Nagsunod ba sa simbahan ni Kristo? Mao na atong trabaho. Katoliko pa ba niya akong pare? Katoliko pa ba niya akong obispo? Katoliko pa ba niya akong Santo Papa? Mao ni atong trabaho. Mga gibinlan kita sa simbahan og mga libro nga atong masunod. Aron makibaw kita kung unsay sakto. O gani, gikumpirmahan kita. Gipadala ka na itong Espiritu Santo aron malig-on ang atong pagtuog, di mapukling. Kibaw kita sa atong relihiyon. Ang dako nga sala, nga di mapasaylo, ang sala batok sa Espiritu Santo. Gitudluan na ka sa Espiritu Santo, apan di ka pan kamusunod. Kaya nga naman, tungod sa garbo, tungod sa kahadlok, tungod sa pagkatalawan, sunda ang gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Ug mga kita, karon nga ang atong krisis, kining kalibog nga gibuhat sa mga kaaway,
sa Dios nga naglingkod diha sa trono ni San Pedro, naglingkod sa atong mga katedral, sa atong mga parokya, ato silang sopakon. Di nato sila sundon. Kaya nga naman, makaaway sila sa Dios. Og mga tungod sa atong gugma ni San Pedro, tungod sa atong gugma sa mga Santo Papa, Katoliko kita. O wa ta mo sunod sa mga kaaway sa Dios. Kaya nga naman, mato pa ni San Pedro, mas maayo nga sundo nato ang Ginoo kaysa mga tao. Mao nga, musunod kita kung unsay sakto, kung unsay gyoy gisulat sa santo sa kasulatan, unsay gyoy balaan nga tradisyon gigibilin sa mga apostoles, kung unsay gyud ang pagtulunan sa simbahan, mao to'y atong sundon. Og klaro og tataw nga kini si Pope Francis, nga karong Marso 13, 2018, magsaulog sa ikalimang anibersaryo sa iyang ilegal nga paglingkod sa trono ni San Pedro, dili na Katoliko. Di na nato sundon. Og ano na yung mga tao nga nanudlo nga ang Santo Papa pwede ko na masayop. No way, never. Ang Santo Papa dili masayop. Ano na papal infallibility. Ang Santo Papa di masayop, protektado siya sa Espiritu Santo nga di siya manudlo og sayop. Apan kining mga tao nga nanudlo nga ang Santo Papa masayop kuno, di ka na tinuod. Usa ka na pag-atake sa imahe sa Santo Papa. Usa ka na nga pag-atake sa reputasyon sa Santo Papa nga gipiyal ni Kristo ang simbahan ining Santo Papa. Nga namang ibilin man sa atong Ginoong Kristo ang simbahan sa usa ka Santo Papa nga masayop. Mga ang Santo Papa di masayop sa pagtudlo og moral og pagtuo. Ano na kita yung mga Santo Papa nga balasubas. Wa po takiba og tinuod ba to nga history na yung mga Santo Papa nga immoral, pero Santo Papa lamang gihapon. Kaya nga naman, wa magtudlo og supak. Wa magtulog sayop nga pagtuo, sayop nga moral. Bisan sa ilang pagka-immoral, wa sila mataktak sa ilang pagka Santo Papa. Nagmamatay sila nga di magbasol. Natural, maimpirno sila. Bisa bag Santo Papa sila. Santo Papa lamang sila gihapon, bisag immoral sila, kung ano, representante ni Kristo, tahuro na to, pero magtudlo og sayop. No way! Di na to sundon, di na to tumanon og automatic, dili sa Santo Papa, dili sa representante ni Kristo. Duha ra kini. Santo Papa siya, o dili siya Santo Papa. Mga ang Santo Papa, nga naglingkod sa trono ni San Pedro, nga nagtudlo og sayop, dili siya Santo Papa. Mo kanay tudlo sa simbahan. Kay si Kristo nag-ampo ng pagtuo sa Santo Papa, di masayop. Mga kining mga tao nga nanudlo og sayop nga ang Santo Papa, masayop ko no. Pagbasol mo kay kana usa ka pag-atake sa imahe sa Santo Papa, di masayop ang Santo Papa. Mga si Francis, di na Santo Papa. Bisa pag unsaon ning sulti nga si Francis Santo Papa, okay ra kay ang Santo Papa pwede man masayop. No way. Usa ka na ka blasphemy. Nagpasabot nga ang mga tudlo ni Francis gigiyahan sa Espiritu Santo. Ang mga tudlo ni Francis gikan ni Kristo. No way, blasphemy ka na. Buot pasabot nga si Kristo nanudlog sayop. Buot pasabot nga Espiritu Santo nanudlog sayop. No way. Mao nga ang Santo Papa tungod sa atong gugma, atong suportahan, atong higugmaon, atong tahuron. Og atong dawaton nga si Francis o sa Santo Papa, buot pasabot nga ang imahe sa Santo Papa nahugawan, na panamastamasan. Kaya buot pasabot nga masayop man din ang Santo Papa. Kaya klaro magkayo nga ang mga tudlo ni Francis sayop. Ang mga minyo nga nagbuwag o nga nangitag partner, pwede na mo kalawat. Di na nasala. Ang traditional Latin Mass, dili pwede. Ang tradisyon, dili pwede. Pwede ka mo ampo sa mga laing relihiyon. Tudlo ba na sa usa ka representante ni Kristo? Dili, tudlo ka na sa usa ka representante ni Lucifer, representante sa demonyo, o gikan sa impyerno. Ug mao nga atong supakon si Francis, ni ining iyang ikalima nga anibersaryo sa paglingkod sa trono ni San Pedro. O gani, si Papa Leo, si Pope Leo XIII, si Papa Leo XIII, nakakita og pananawon. Nakadungog siya nga ang Ginoo nakigistorya sa yawa. Niingon ang yawa nga gub-on ko ang imong simbahan.
O nga atong Ginoo nito bag okay, buhat ang imong gusto. O tungod yana, tungod sa kahadlok ni Papa Leo 13, Pope Leo XIII, gisulat niya ang pag-ampo ngadto ni San Miguel Arcangel, prayer to Saint Michael the Archangel. Taas kini nga pag-ampo. Og sulod diha sa pag-ampo, naa diha ang trono ni San Pedro, mulingkod si Satanas sa trono ni San Pedro. Naa diha. Si San Pablo usab nagsulti nga si Satanas ang yawa mulingkod sa trono ni San Pedro. Mailhan ba? Lisod kaayo nga mailhan nga mao kini Satanas kay nganon maghimog mga milagro, maghibog mga katingalahan nga butang. Mga daghan ang mga ilad, daghan ang maimpyerno. Og ang Birhen sa Lasalet, ang mahal nga Birhen Maria ni pakita ngadto sa Lasalet sa Francia, naghilak. Og giingnan niya ang iyang ipakitaan nga ang Roma mawad-an sa pagtuog mahimong sentro sa Antikristo. Mao kana, aprobado kini nga aparasyon kining Birhen sa Lasalet. Mao nga mutuman kita ug busa atong tahoron ng Santo Papa. Ako ipakita kaninyo ang mga basahon diha sa Santos nga Ebanghelyo ug sa mga buhat sa mga apostoles ug diha sa balaang kasulatan kung unsa gyud ka importante sa San Pedro. Mao nga tako ang atong pagtahod, nako ang atong pagmahal ni San Pedro ug sa mga sumusunod ni San Pedro ang Santo Papa. Atong protektahan ng atong Santo Papa. Di na to yatak-yatakan panamas-tamasan, hugaw-hugawan ang opisina sa Santo Papa kay kana sagrado kana, makagaba ang Santo Papa. Mga ato kanang tahuron. Mao nga grabe ang atong pagmahal sa Santo Papa. Grabe atong pakamatyan ng Santo Papa kay kana representante ni Kristo. Wa nato simbaha ang Santo Papa, wa atong ipakita ang atong pagmahal kaniya. Isip representante ni Kristo. O kana gipakita diha sa kasulatan kung unsa ka grabe ang pagmahal ni Kristo diha ni San Pedro. Kung unsa ka grabe ang pagmahal sa mga unang Kristiyano didto ni San Pedro, ilang gipakita ang paghigugma. O gipakita ni San Pedro ang gahom sa Dios sa iyang pagtunglo nga namatay ang gitunglo niya. Ang mga masakiton nga ayo, ang mapatay gibannaw. Ang iyang anino makaayog mga sakit. Mao kana.
Apan, kung why Santo Papa karon, naguba ang simbahan? No way. Kaya nga naman, sa ako nang giingon, ang Santo Papa mao ang visible head of the church. Si Kristo mao ang invisible head of the church. So si Kristo mao gyapon ang ulo, ang pangulo sa simbahan. Apan kay naman sa salangit, ni saga man sa salangit, tagbilin sa tao nga moduma sa iyang simbahan. Mao ang Santo Papa, si San Pedro o ang mga sumusunod. Apan wa mo ingon ang atong Ginoong Jesucristo nga inig kamatay maguba ang simbahan. Kaya naman buhi ang atong Ginoong Jesucristo. Ang panguo, buhi. Mga bisag mamatay ang Santo Papa, bisag why Santo Papa ang simbahan, naaga pang simbahan wa maguba. Pananglitan, inig kamatay sa Santo Papa, kada mamatay ang Santo Papa, naguba di ang simbahan. Pananglitan, namatay ang usa ka Santo Papa Enero 1. Onya, usa pa naka-elect og bag-ong Santo Papa, bag-ong sumusunod Pebrero 2. Bot ba pasabot nga pag Enero 1 ngadto sa Pebrero 2 naguba ang simbahan? Kay why Santo Papa? Kaya naman manawag pa baya ang simbahan og mga kardinal gikan sa laing-laing nasod aron mag-conclave aron mag-elect, magpili og Santo Papa. Di man dayon nga inig kamatay sa Santo Papa nay mo puli inig kaugma, nay mo puli inig pila ka oras wa. Pero wa mapasabot nga niadtong panahon na, niadtong orasan, niadtong adlaw, niadtong buwan, niadtong tuiga, wa maka-elect, wa makapili og Santo Papa, naguba ang simbahan wa. Kay ang santo sa simbahan buhi. Kay si Kristo buhi, dili patay. Ang pangulo sa simbahan nga mao si Kristo. Mao nga di kita mawad-an sa pagtuo kay ang simbahan Katoliko mong tinuod nga simbahan nga gituko ni Kristo ug mao kin ang giatake sa kaaway sa Dios. Ug mao nga magampo kita ni Papa Gregorio Magno nga ugma atong sa ulogon niyang kapistahan. Natagaan na unta kita og tinuod nga sumusunod ni San Pedro nga modumala sa santos nga simbahan ni Kristo ug modumala sa templo sa Dios aron limpyuhan ang mga templo sa Dios ug tagaan kita tinuod og balaan nga mga obispo, tinuod og balaan nga mga pare aron sa tinuod malipay kita nga giingnan ako nila nga moadto kita sa templo sa Dios. Aron ning adto sa templo sa Dios limpyo. Way mga mananap, way mga balasubas nga mga rehes nga nagduma sa simbahan. Og hinaot unta nga ang atong Ginoong Kristo hunongon na kining silot kanato tungod sa atong mga sala. Gisilutan kita tungod sa atong mga sala. No nga angay kini kanato o kini usa ka pagpalig-on sa atong pagtuo, pagsuway sa atong pagtuong mga Katoliko. Kaysa katapusan maangko nato ang korona didto sa langit. Nalipay ako, nga giingnan ako nila, muadto kita sa balay sa Dios.
Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, descendat super vos, et emaniat te,